Sa dagat, kung adunay kusog nga bagyo o mga balod, ang barko, mangita sila o lighthouse o parula, no? Aron sila dili mabangga sa dagko na mga bato. Bisan kusog ang hangin og mga balod, ang lighthouse nagpabilin, nagtindog og naghatag og kahayag. Ingon niya na ang kalibutan karon, puno sa sala, tentasyon ug kagubot. Apan ang usa ka Dios nun nga amahan sama sa lighthouse sa iyang pamilya. Dili man siya perpekto, apan pinaagi sa paggiya kaniya sa Dios, siya mahimong kahayag ug giya sa iyang asawa o sa iyahang mga anak. Father's Day is not just a celebration, but it is a reflection. Usa kapag pamalandong ang usa ka Father's Day. Daghan na mga amahan karon tingali, gikapoy, tired, or maybe pressured, nabugatan diya sa ilahang pagkaamahan, absent emotionally, meaning wala gapadayag sa ilahang gibati. Apan dunay problema sila emotionally. Or they're trying their best but feeling not enough. Daghan ang mga amahan, gihimo na ang tanan, pero feeling gyapon niya nga kulang gyapon. But God's Word gives us a picture. A picture not of a perfect father who stayed. O not a perfect father, but a godly father shaped by the Heavenly Father. Pamalandong ang usa ka anak, mingon siya, wala ko makasabot nga ang Dios mahigugmaon. Hangtod nga nakita nako ang akong amahan nga nagpabilin bisan siya napakyas. Earthly fatherhood shapes spiritual understanding. Iman nato na siya. May nabasa ko sa Facebook kaganinang buntag. Matod pa sa status, no? Ingon niya dito, being a father is not easy. Ano daw? Being a father is not easy. It takes love, sacrifice, and commitment to become a daddy. So, unsa ba ang kalainan sa usa ka itawag na amahan o sa usa ka papa? Basig mingon mo nga, unsa kalainan gid ay sa father o sa daddy or dad or papa sa Bisaya pa. Amahan sa Bisaya o ang dad kay papa sa Bisaya. Sayon ra mahimong amahan, pero dili sayon mahimong papa. Ang amahan, pwede man gud na siya nga amahan ka pero wala ka nagpakapapa. Ang papa, amahan siya nga nagpakapapa. Manay pasabot sa dad or papa. Amahan siya nga dili lang siya amahan kundi nagpakapapa siya. Kay kumingon sa amahan naman na siya. Unsang siya klase nga amahan? Nagpakapapa ba siya nga amahan? O nagpakabana ba siya nga amahan? O amahan lang siya? Kay naa siya anak, naa siya pamilya, pero irresponsable siya. Anyway, nga itong mensahe, karon na buntag, itawag kini a godly father in a broken world. Daghan na mga amahan, tungod kay naa sila sa broken world, broken pod ang ilahang pagkaamahan. Bantayan nato na siya. Now, una, ingon pa diri, a father is called to reflect God's compassion. Ang usa ka amahan, dapat ipakita niya ang kaluoy sa Ginoo. Pinagi sa iyang pagkaamahan. Psalms 103 verse 13 sa atong gibasa ganina. As a father has compassion on his children, so the Lord has compassion. Ano dapat magpakita kag kaluoy sa imong mga anak? Tungod kay gikaluy-an usab ka sa imong amahan nga mao ang Ginoo. May kaluoy siya kanimo. So kita usab ng mga father angay magpakita sa kaluoy. God defines fatherhood by compassion. Giun sa paghulagway ang amahan. Giun sa paghulagway. Gihulagway kini pinaagi sa iyahang pagka-maluluyon. Kunang mo akong gingon ganina, amahan nga nagpakapapa. Maluluyon siya, mubati siya og kaluoy.
not by power, not by authority, but by compassion. Daghan na mga amahan, gamit nila ang ilang power as a father. Gigamit nila ang ilahang otoridad as a father. Pero wala na sila'y kaluoy. Ingon nga usa ka amahan. Ang usa ka amahan dapat siyang maluoy. Mupakita sa iyang kaluoy. Meaning ani, kung makasala ang imong anak, sama nga kita nakasala diya sa Ginoo unsay gihimo sa Ginoo sa tuwa. Gikaluy-an kita niya. Wala gigamit sa Ginoo ang iyang power sa diha nga nakasalata nga gipatay ta niya para ma-impyerno ta diretso. Daghan pa gani kay gayunan nga supposed to be mamatay na ta pero wala lang ka gipatay, wala lang ka namatay kay napay plano ang Ginoo sa imo. Mo ni pasabot sa compassion. Naluoy ang Ginoo sa imo nga dapat mamatay ra ta kay grabe nimo kadautan. Pero gikaluy-an ka sa Ginoo kay naa say plano sa imo, gihigugma ka niya. O gusto niya nga mahilangit ka o na ka mamatay. Kita po ng mga father, tungod kay atumang panulundon ang Ginoo, ingon nga amahan nato, magpakita ko ta og kaluoy. Dili kay, amahan ko, ako dapat nasunod. Magpakita kasi mo kaluoy. Dili magid perfect atong mga anak, no? Makasala man gid sila, masipyat man gid sila. Pero dili bot pasabot na imo na lang gamitan og power and authority tungod kay amahan ka. Ipakita ang compassion. Kay gikaluy-an ka sa Ginoo. Ingon, letter B, compassion means presence plus understanding. Ano sa ang compassion? Ang compassion nagpasabot anak nga naa ka. Og naa kay gibati sa ilahang kahimtang. Bot pasabot. For example, minyo na imong mga anak, na nasa ikaw galingong pamilya, and then na sila problema nga dako kayo na sinati as a father mo bisita ka sa ila. That means mo ni pasabot sa presence. Dili mo pasabot na dili dapat buhaton nimo nga for example imong anak kay nagka problema sa ilang marriage life nila nya nanawag sa imo nga pa ma kanang away may unsa ako imon. Dili maayo nga moingon ka nga muna kay kinang nga dili siya gyud. Bahala na mo sa inyong kinabuhi. Minyo na mo. Dili na. Pag naay problema, ingon nga sa ka-father, mag-selfie siyang counselor sa ilahang marriage life nila. Naana ba na? Di na nimo ukayon patong mga nangaging panahon kung naunsa sila, anong na sila nag-uban, anong sila nag-minyo ay. Naana na. Ilabi nagnaana kay apo. So, muadto ka, mo bisita, ni-report man sa imo nga pa. Ako'y problema pa. Siguro naghilak sa imo sa telepono. Isip ko sa ka-father, mulakaw ka, bisitahon nimo, tan-aw nimo ang sitwasyon. Dili aron kay bulagon sila. Kundi aron ipakita nga naa imong presensya para mugaan ang ilang debate. Diba? Nigaan ang debate sa both side niya. Dili kay magsugnod ka kalayo nga sampok na noon nimo silang duha. Kundi naka dito og sabton ang ilahang debate. Namay problema inani. Sao man nato ni inani. Ayaw pag ato dito kay bulagon kundi reconcile para magkasinabot sila ug pasig-uli ang ilahang kalinaw. No, kay magtiayon man. A father doesn't only see behavior, but he sees heart. Usa ang amahan daw? Dili lang niya tan-awon ang kinaiya sa iyang anak, but tan-awon niya ang kasing-kasing sa iyang anak. Adunay usa ka illustration. May usa ka bata nga grabe kakiat. Tungod sa iyang kakiat na disgrasya ang bintana sa silingan. Siguro, sige, labig-labig ba ito? O niya, na aksidente, na igo ang bintana sa silingan nga sliding window and nabuak. So, ang mao nga bata, nagdahom siya nga silutan siya siyang papa. Bunalan, latuson, disiplinahon. Pero sa diha nga, niabot yung papa, instead nga latuson siya, gingnan siya siyang papa niya. Let's fix it together. Buot pa sa gingnan niya yung papa, gingnan niya yung anak niya nga atong trabahoon, atong pandayon, ang mao nga naguba nga window. Palitan na to bako. So instead na imo siyang silutan, kasabaan og maayo, bunalan, isudog sako, di ba sa unang panahon? Isudog sako, pasuhan, ihikot sa punuan sa mangga nga daghang hamigas. No. Pero usahay kana siya murag mosamot ka rebellious ang imong anak. Pero kung imuha siyang pasabton na siya nakasala, kay nakasala ka, tabangi ko nga i-fix nato ning duha. Ayaw ra pud nga ako ra i-fix, ikaw man kabuak ani. Anaw lang nimo. So that changed the boy more than punishment ever could.
Nausab ang panglantaw sa mao nga anak nga lalaki may tungod sa kining nga sala ngayang nahimo. Na dili di ay tanang panahon kinahanglan nga siya latuson. Apan i-approach siya pinaagi sa usa ka solusyon na ayuko ninyong duha. Now, ang challenge sa tuwa diri ang mga amahan, be slow to anger. Ayaw dayon kadali kasuko. No? Nga masuko ka nga kanang murag tibok adlaw silutan nimo anak nimo siguro kung makalitan ka bunalan nimo siya. Pero dili sa mo prolong bitaw nga ang imong kasuko siya hantod na mahapon maugmaan. No? Be quick to understand. Kung nabunalan nimo siya, ayaw na uspi bunal kanang understand the situation yaw nakasala siya. No? Enough na siguro tong nakusian nimo siya or bunalan nimo siya ka isa, kaduha. And then ayaw tuguti nga magluom siya sa imo nga antod magabian na lang na di gid ka motingog siya kay nakasala siya. Di na gid sa maayo. Ano man ang bata po magdumot na nuna siya kay di man mo siya tinggan po. Napatagdan nimo siya nasuko siya. So, imo ra siyang kung bunalan siya mabitaw nga imo siyang amiguhon og balik, no? Amiguhon, pasabot sa iya nga ang nabunalan siya. Okay, siguro batlungon kayo, grabe, gipila na ka, napagaw na lang ka, o sinyagit, di ka paminaw, antod nga nakasala, nabunalan nimo siya. O, isulti na nimo, nabunalan nimo siya kay grabe kakiat. Ina naman Samuel, o sinitan. Mamuna lang mangyud pud ko. Na? Pero kanang among mga anak namo, dili na sila man na mabunalan, taud-taud ana, maulian ra kay amo man ang duuloy. Na? So, para lang kanang di siya magdumot. Be intentional in mercy. Dapat tuyoon gyud nimo nga magpakita kag kaluoy sa iya ha. Ayaw nga suko gyud nga di na ka makapasaylo sa iya tibok adlaw kay sugod siya sala nga nahimo. Ikaduha, father is a spiritual builder of his home. Unsa ang amahan? Ang amahan usa ka spiritual builder diya siyang panimalay, nga siya ang nagapalig-on sa espirituhanong bahin diya sa iyang pamilya. Bot pasabot, fatherhood is not passive. It is active building. Ang amahan, wala lang siya gatanaw or wala nagapakialam. Apan ang amahan aktibo nga nagabuild sa iyang panimalay. Dili lang siya galantaw sa sitwasyon siya ang balay ba? Na okay na sa for example, kay spiritual man building spiritual nga kundi siya musimba, okay ra pud sa amahan. Na sige, bahala ka, dako naman ka. Dili ingon ni ana. And kung dili siya mo himo ani, okay ra pud sa imuha nga amahan. Spiritual life. Ayaw mo pagsugot ng mga amahan na umingon yung anak siya nga, di isa ko musimbaron pa. Di na pud ka mo, mingon pud ka, okay ra pud. Sige, asa man ka? Mag-computer ako. Sige, computer ka kay para dungon man kadto simbahan gyapon. Na ayo sugot ana. Ha? Mag-cellphone ra man, cellphone dili ako balay pa, mag-cellphone. Mag-usa man ka diri. Dula ako cellphone. Sige, cellphone di man gyapon adto ka simbahan, cellphone gyapon ka. Ayaw, no? Kung di gid na madala nga di gid mag-cellphone kay baby pa, gamay pa kaayo. Adalhan lang simbahan bala mag-cellphone, no? Pre ano? Kung man minaw. Sige cellphone. Nya gibili na ako na sa balay. Sig mangita pod. Now, what are fathers building? Unsa man ang ginatukod sa amahan? Identity. Pagkatao sa imong anak. Kaya kung di mo na dalahon sa simbahan, di mo na tudluan, may tungod sa mga espirituhanong bahin dahil sa lang kinabuhi, ang kalibutan mo paila anak. Ano man, pag identity, kinsa man ang bataa? Kanang bataa, grabe na kabuutan. Masugo agad sa ginikanan, di gid mo yaw-yaw, nya ka na active yung simbahan. Identity ang tawag anak. Pero kung imong anak ay wala nimo natudluan sa espirituhanong bahin sa iyang kinabuhi, kinsa man bata? Ako anak, grabe na bata, kawatan. Kaya sugod ka na. Madunggan nimo nga anak ni kuan tapulano kay kawatan. Identity tawag anak, na-identify ang imong anak nga kawatan. Sugod ka na. No? So unsa ang ginabuild sa imong espirituhanong bahin sa imong pamilya? Identity nila. Na mailhan sila nga sila mga Dios non, mga respetado nga mga bata. Nga ginarespeto ang ginikanan, ginarespeto ang laing mga tao, nga matinud-ano ng alagad sa Ginoo, mga nagtarong og eskwela, nga grabe ka matinud-anon sa pag-eskwela. Pero kung ikaw kay amahan ka nga konsentidor, nga bisan imong anak hindi na mo eskwela, okay ra. Sige na. Di ka mo eskwela, dili pa kay lagot mang maestra pa, di ka balo motudlo. Ingon pa papa, ikaw, undang na lang, sunod na lang eskwela kung ikaw na yung motudlo. Mo na pagkahuman tudluan sa kalibutan, di naman mo eskwela, kuyog sa barkada, buang ng kinabuhi, mangilhan na imong anak nimo nga. Isa man tong bataha ato ito? Nga
nanumbag, anak to ni Kwan. Nya panganlan ka, anak dito ni mo nanumbag dito. Ayo sugot anak kay mao na identity niya. So depende na nato ang mga ginikanan. What else? Values, pamatasan, okay na iya. Sugot ka imong anak nimo may batasan? Bisan pagrespeto sa imo, di nakabalo mo respeto. Naay mga anak nga mangulatag amahan. Ha? Makapasakit og gusto kita ng mga amahan o mga inahan. Mas sakit sa atong part kung ang atong anak kay sultihan ta og di maayo. Ha? Ano man? Salaon po na nato kung masultian ta tungod kay wala man nato sila tudluig maayo pamatasan. Maayo kinaiya. Natoy nadungog nakita nako gyapon sa Facebook. I-post po to siya. Nag-away ang anak og ang iyang mama. Grabe og mga below the belt na mga words na about na sa pagpangapit sa iyang mama. Ano, ginbatikos siya maayo niya. Iya kong anak ibatikos pud niya. Ana, tanan na lang. Nya, nay nag-video-video nganong pud siguro to siya kay gusto siguro to siyang ma-viral po siguro. No? Wala matudluan og maayong pamatasan. Ano importante nga atong mga anak nato matudluan sila maayong pamatasan kinaiya o kita mismo ang ginikanan magpakita ana og mutudlo ngadto kanila. Faith foundation. Ang ilang pagtuo mo lig-on. Nga kung moabot ang panahon na mubiya ka sa kalibutan, matigok ka, sila nagpabilin og mupadayon nga mag-alagad sa Ginoo, dili kay ini kamatay nimo, mamatay ko ilang pagtuo sa Ginoo. Mas maayo to nga na-build ilang faith diya sa Ginoo kay buhanon niya og matigok ka, padayon sila mga alagad sa Ginoo. Kay basin unya og kung mamatay sila o mamatay ka, unya sila nibalik na sa kalibutan. Kaya nga naman, pasag pinasagdahan raman nimo. Wa man gid mo mapalig-on ang ilang faith diya sa Ginoo. What else? Emotional security. Karon na mga panahon na, ang mga bata karon, grabe ka, vulnerable. Mayaw-yawan lang kay maghikog na. Tanaw ka ng mga balita, bitaw? Di kasaban lang sa ginikanan o sa amahan sa inahan. Pagkaugma, wala ka uli, inamatay na kay naghikog. Okay? Di gusto pa kasaba. Emotional, kanang nadala sila sa ilang emotional nga bahin sa ilang kinabuhi nila. Kinahanglan, aduna sila seguridad, diya silang emosyon. Sa una, mga bata, sa unang panahon, isudi mong sako, isabit anang mangga paasuhan. Di man mang pakamatay. Pero kung tanaw ka sa mga Facebook, mga balita, ikasabaan lang, nagpakamatay na. Yan naman. Wa natarong o manage ang ilang emosyon nila. Dapat, imuhag yun, natabangan sila na adunay seguridad ang ilang emosyon. Iman ikini. A house built without foundation may look good. Masa daw? Ang balay daw nga gitukod nga walay pundasyon, pwede daw nga nindot siyang tan-awon. Kita mo anang mga balay anang sa mga housing. Ano mga housing ba? Ikumpara ni man ang balay anang housing o kanang ikaw gid mo nagbanga ka na yuta. Ang uban man gud ana, hinihimo na daan. Kanang pader ba gihimo na daan. Napakaw ipatindog na lang na para mahimong usa ka kwadrado ang ilang balay. Ya atupan na. Ang uban po sa unang nga balay, labi na kong kahoy. Kahoy imong haligi. Abot, katesting ba mo ani? Ba, kahoy ang materialis imong balay, ang haligi kahoy. Sa himoon. Magkuha lang sa bato, ipatong ng haligi sa ilahang himuong balay. Unsay purpose? Para dili anayon o dili malata sa tubig. Kaya kung ilubong na sa yuta, malata man na sa tubig. Anayon man na. So ipatong na sa mga bato. Nindot man sa tanawon. Pero na mga balay ana, ngayon pag abot sa Bagyo, ibalhin og laing lugar. Kaya nga naman. Wala man gilubong sa yuta. Kaya gilikayan ang anay o ang tubig. Pero wag yun, maghuna-huna nga dunay bagyo. Nga inig, kusog sa bagyo, pag ikaw sa balay, alsahon imong balay, balhin to pangpang. Okay, bali, kulob. No? It looks good, pero the problem is, when the storms come, it collapses. So kung ang ilahang kinabuhi nila, wala ni mo na build diya silang faith nila diya sa Ginoo. Kung sa may tabo, pag abot sa mga pagsulay, malukat, matumba. Kung ang imong anak nimo kay dili inana kay strong ilang faith sa Ginoo, wala gid sila na build spiritually mo na kung gingon. Makasabaan lang nimo. Magunahuna anak pakamatay. Ha? Mo na nga tudluy gid taon imong mga anak. Biblical example, ingon Padre Joshua 24:15, as for me and my house, we will serve the Lord. Kung sa ingon ni Joshua, kay alang kanako sa akong pamilya, mag-alagad sa Ginoo. Joshua did not force Israel, but he declared leadership in his home. Ano man?
Usaon niya pagkahibalo sa pagdumala sa nasod sa Israel, kung siya mismo di kabalo mo dumala sa iyang panimalay. Kung di ka kabalo mo dumala sa imong panimalay, ayaw na pag-expect na kaya nimo i-lead ang Israel or ang nation or ang organization. Di mo na kaya i-lead because wala ka ka-lead sa imong pamilya. Kung pastor ka, usaon nimo pag-lead sa ministry, pagpangulo sa ministry, nga kini siya maatniman nimo, nga wala ni ka-lead sa imong panimalay. Mga daghan ng mga pastor, ang bungkag ang pamilya, usay bungkag po ang church po. Yan naman. Di man niya ganit niya matarong og lead, manang di po niya matarong og lead. Manang uban, pag ma-broken ang ilang family, maundang na sila sa pagpamastor. Kaya nakita nila nga inana man ang naitabo sa iyang family niya. No? Joshua, yung pa the prayer at home, not only at church. So sa mga father, kinahanglan ang magmainampuon diha sa balay ug di lang diha sa simbahan. Speak blessing, not curses. Kung sa daw, instead naman mamalikas ka or manunglo ka sa imuhang anak nimo, but speak blessing to them. Pero pasabot ani ba? Kung imong anak nimo kay mubuo grado diha sa eskwelahan, ayaw ingna nga bugua pud nimo ay. Ha? Pwede naman ka moingon nga dong ampo taon dong para mo taas imong grado. Matay bugua gid undang lang bugua man kay kaway. Ha? Ayaw anak kay dili maayo sa speak blessing to them. Ha? Kung hinay gid sila pangutok, ay lang ina nga bugua gid paningkamot. Ningkamot gyud kay lisod kayo. And be intentional in guiding children spiritually. Kung may be intentional guiding your children unsay pasabot ana? Dapat tagaan gyud mo na siya og gimbugaton panahon nga magiyahan nimo ang espirituhalong bahin sa imong mga anak. Dila kay tusik-tusik lang. Ha? Tagaan, intention gyud mo ba? Gustuhon gyud nimo, tinguhaon gyud, trabahon gyud nimo nga magiyahan sila spiritually. And third, a father leads by example, not only instruction. Daghan na mga amahan sa instruction lang maayo. Pero pag abot sa example, purya buyag. Wa gyud na maong example gyud. No? Unsa ingon ni Jesus? O ingon diriya sa 1 Corinthians 11:1, say ingon. Busa sundan ninyo ako kay gisunod ko usab si Kristo. Si kinsa nagingon ani? Si Paul. Sundan ninyo ako kay gisunod ko si Kristo. Follow me as I follow Christ. Children imitate what they see more than what they hear. Daghan na mga amahan, maayo lang manulti, pero pag abot sa pagka-ehemplo, di man ehemplo. Ingon ni Paul, follow me as I follow Christ. Nganong kinahanglan daw sundon siya? Kaya nagsunod siya kang Kristo. Abi ninyo, mas makakuha og pagtulunan ang bata pinaagi sa imong example kaysa pulong nga mogawas sa imong baba. Kung ang imong gipakita sukwahi sa mugawa sa imong baba, mas sundon nila ang imong gipakita. For example, mayon ka sa imong anak, ayaw gyud pag butang na to, ayaw gyud pag bisyo dong. Kay di gina makaayo sa imo, makadaot yun na sa imo. Pero nakita ka nga nagbisyo ka. Di isang pag-adlaw-adlaw, ni masulti nga ayaw gyud bisyo. Bisyoso gyud na pag-abot sa pagkadako ana. Ngano man? Nakita man ka. Moingon ka nga makadaot sa imo, na moingon imong anak nimo nga, buhi palagi ka pa. Yung ka, makadaot na. Pareha na itong usa ka istorya nga gistorya nako nga, ang usa ka bata, namatan niya ang iyang pamilya nga gubot. Yang papa, mang labay og mga gamit, mang dapat sa iyang asawa, nga mama sa bata. Unya, siging away, balikas dito. Din ang usa ka bata, kay gamay pa siya, nagahilak siya. No? Diba, pag mag-away ang ginikanan ng anak, kay muhilak. Ang gamay pa. Ningon siya siyang kaugalingon, ingon niya, kumudako lang ko. Kanitago siya nga nagngila kung ningon siya, kumudako lang ko, maminyo ko. Maimo kong amahan. Dili kit inani nga pamilya ang akong tukuron. Nagubot kaayo. Away dito, balikas dito, mga lupa ng mga gamit, diya sa balay. Hantod nagdako ng bata, namatan niya na nga kagubot siya pamilya. Nabisag nagdako na siya, maulang gyapon. Mangulata ang papa niya, balikas, ang asawa po, nga mama niya, balikas po dito. And then, niabot yun ang adlaw na minyo, ang mao nga bata nga kaniadto, nagsaad siya, nga di niya tukuron ang iyang pamilya, o di siya magtukod og pamilya nga sama sa iyang pamilya. Tuod na mo siyang hingkod og naminyo siya. But sad to say, unsa ang pamilya nga iyang namatan, maupod na klase ang pamilya nga iyang natukod. Manapat po siya sa iyang asawa.
Mangulata siya siyang mga anak. Manglabay og mga gamit. Ngano man? Nakita man niya. Bisan og niingon pa siya siyang kaugalingon gadili inana nga pamilya kung tukuron. Ug tingali bisag ingnan siguro siyang papa o mama nga ayaw gisundugan ni nga pamilya. Paghimo og paglain gyud og pamilya, imold sila nga lahi nga pamaagi. Pero mao gyapon na pattern sa pamilya ang iyang natukod niya. Ngano man? Mao man yang nakita. Mo na bisag unsaon nato og tudlo, unsaon nato og pahinumdom as long as dili ta maayo nga ehemplo ngadto kanila, dili og di nila sundon ng imong gisulti. Buhaton nila ang maoy kung unsa ang ilang nakita. Children imitate what they see more than what they hear. Sundugon gid sa mga kabataan ang ilang nakita, labaw pa sa ilang nadungog. You can preach one thing and leave another. But children will follow lifestyle, not speech. Kaya bitaw ang gingon na basit mabutan siya og vain preaching. Walay pulos nga wali og mga pagtudlo, mga pahimangno tungod kay wala man nimo gikinabuhi ang imong gitudlo ngadto kanila. Kung moingon ka nga ayaw mo paghimo ana, ikaw pod ayaw pod maghimo ana. No? Kay kung mohimo ka ana, di ginasundon lang gibuhat. A father told his son, ingon niya, don't lie. But when sa diha daw nga ang cellphone mi tingog, ingon niya sa iyang anak niya, sulti sila nga wala ko diri ah. Oh, basta na sa inyo na diri ah. Namingon ka sa imong mga anak nimo, ayaw gyud pamakakdong. Pero ni ay niabot nga kining Indian, Turko. Niningon ka sa imong anak nga, ayaw sulti nga naa ako diri. Ingnan nilakaw si mama. Mo na bakakon gyapon to kay nga naman. Ningon ka ayaw pamakak, nga ikaw ka pamakak. Pwede din na. Pag may kang ayaw pamakak, dapat di po ka mamakak. Bahalag na iturko. Ino na dahil mong wadyo ko'y kwarta. Pasensya kayo, sir. Balik na lang ugma. Pagbalik po di mo ugma, nanay bata, nag-ingon ka nga, balik ugma. Dapat itong bata nga, imong anak ni mo nga, nakadungog nga, pabalik ko niya ni mo sa ugma, kay bayaran ni mo sa ugma. Dapat pagka ugma, bayaran yun mo, kay maingon mo yung anak ni mo nga, mama, baka ko, ingon ko, kay bayaran ni mo karon. Balik kang bayar lagi. Baka ko lang yapon ka. The children learns faster from action than instruction. So daw, mas dali makakaton, mas paspas makakaton ang bata daw diha sa atong binuhatan kaysa atong gitudlo kanila. Real leadership is consistency. Dapat makanunayon ka diha sa imuhang leadership nimo, diha sa imong church, diha sa imong balay, diha sa imuhang pribado nga kinabuhi. Dapat makanunayon ang imuhang pagiging leader. May kang leader sa church, di ka maayong leader sa imong pamilya. May kang leader sa imong pamilya, di pud ka maayong leader sa imong kaugalingon o personal nga kinabuhi nimo. So let your faith be visible. Dapat makita ang imong pagtuo. Let your repentance be real. Dapat makita og tinud-anay gyud ang imong paghinulsol. And let your prayer life to be consistent. Padayon kanang continue nga gihimo nimo. And number 4, a father loves with balance, discipline, and grace. And Hebrews 12:6 nag-ingon, the Lord discipline those He loves. Sa daw? Wala diha. Gi-disiplina sa Ginoo o disiplinahon sa Ginoo ang iyang gihigugma. Love without discipline creates destruction. So kung modisiplina ka nga walay gugma, makaguba o makadaot lang kini ngadto kaniya. Una, kung mayroon ka nga disiplina nimo siya, dapat imong ipakita ang gihigugma nimo siya. Muna, sa mga amahan, kung nakasala imong anak, mabunalan man nimo siya, pauli siya. Gakson ba ka nimo, bayo ka nga, pili mo nga nabunalan ka. Ipahinomdom. Ganto kaniya nganong gibunalan siya. Ipasabot sa iya nganong nabunalan siya. Kay kung wala siya kasabot nga nganong gibunalan nimo siya magdumot na sa imo. Kung moingon na siya, grabe si Papa Salwa tayo sala, mamunal ka. Dapat pahibaloon nimo siya unsa yang sala na imo. Ang basin siya, nakahimo siya, nagtuo siya nga tama ito yung gihimo, pero para sa imo, sala to niya. Niya imo siya gibunalan, pero wa man siya kabalo nga sala na ito, kaya nagtuo siya nga tama ito yung gihimo. So, pasabto nimo siya, nakson nimo, paulian nimo siya. Ha? Na love nimo siya, ipakita nimo nga love nimo siya. Love without discipline, kung sa daw may tabo, creates distraction. Discipline without love creates bitterness. Kung maglatos ka, mangasaba ka, mamunal ka, nga walay paghigugma, resulta lang kinig bitterness. Meaning, malayo ang iyang loob sa imo. Masuko siya sa imo, maglagot siya sa imo, di na siya ganahan sa imo, mo na siya ang gitawag bitterness. Diba, ng mga anak, dili close sa papa, dili close
sa imuha kay ang ilang tan-aw sa imuha dili father kun dili usa ka kuan kining uspi tawag ani kanang Marcelo bitaw kanang tawag na usa ka murag si Hitler ba ana usa ka birdugo diha sa pamilya. So dapat i-remind nimo, love nimo siya. Yanong gibunalan nimo siya kay love nimo siya, no? Godly fatherhood holds both. Dapat naa ka ani paghigugma, pagpakita sa gugma diya sa imong disiplina. Ang usa ka mag-uuma dilibot pasabot nga giprone niya ang kahoy o ang prutas kay nasilag siya. Kung dili, giprone niya ang mao nga kahoy kay gihigugma niya. Nga naman, kay para mamunga og daghan. Gilatos nimo imong anak dili tungod kay nasilag kaniya, nasuko kaniya. Apan aron siya mahimong maayong bata. Mudako siya na maayong tao. Correct without insulting. Kung mingon correct without insulting, tudluan nimo siya, correctionan nimo siya pero ayaw insulto ha. Tama sa kong kanina, kung mugbo yung grade sa school, ayaw insulto ah. Correctioni siya. Yung ka nga, uy, mali man na mong gihimo dong. Kanang pag-study pa dong, ayaw sige cellphone. Anya, ampo siguro sa Ginoo dong, kay para mo bright ka dong. Pero kung mayingon ka nga, mali man na mong gihimo, bugo, sugay ka, liwat ka sa imong amahan. Ang laman, inahan. Ha? Say, madamay pang sakop sa pamilya na. Kung amahan, kung ang inahan masuko, bugo, sugay ka ba, liwat ka sa imong amahan. Kung amahan pa, bugo dyan ka ba? Liwat dyan kasi mong inahan. Bugo. Ayaw pang insulto. Tingnan lang ko ka nga. Matay dong. Gagmay gid atong grado kong. Dong. Mayo siguro dong nga mag-study ka dong. Ayaw sige cellphone dong. Nya ampo sa Ginoo para tabangan ka nga mo. Dako imong grado, mabright ka. Ayaw insulto ha. Discipline without anger. Ang anger dali nga pasabot, kanang mudugay bitaw imong kasuko. Antod ba ugmaan, yaw-yaw yapon suko lang yapon ka. Ha? Dapat kung masuko ka, kadali lang. Niya pauli dayon, no? Ayaw na paaptag hapon, di ba? Ingon ang Bible, kung masuko ka, ayaw paugmai. Kay kung paugmaan daw nimo gitagaan nimo lugar si Satanas. What else? Restore after correction. Mani akong gingon ganina, human nimo sa gi-correct, restore nimo sa pagbalik. And lastly, God heals broken fatherhood. Katong mga amahan nga diin broken ang ilang pagkaamahan, wala nila na himo ang ilang pagkaamahan. Father sila, pero wala gid sila nagpakaamahan. Not all people had good fathers. Dili tanan tao adunay maayong amahan. Dunay pipila, dunay uban dira absent fathers. They have father pero daw mura sila walay papa. Bantay mo na. Na kay papa pero murag wala kay papa. What else? Abusive father. Abusive father kinining si pangulata, si pasakit, si panginsulto, abusive father tawag ana. Silent father. Na kay amahan, pero walay pakialam sa imo. Silent tawag ana. Di man lang mutudlo kung tama ba imong gihimo o mali ba. Silent father ang tawag ana. But God steps in as the perfect father. Kung na kay father ngayon ana, pray to God na makabaton ka og amahan nga sama sa amahan or ang imong amahan mahimong amahan nga sama sa Ginoo. And kung dili man gid sa mahimo, then iman nga naa kay amahan nga tuwa sa langit. Ingon ang Romans 8:15, you have received the spirit of adoption. Adunay usa ka istorya. A child adopted from a broken background family. Miingon siya, I finally know what it feels like to be chosen. Iyahang nasayran og nabatyagan na niya kung unsa gid ay ang pinili. Unta, kita na mga amahan, no, mapakita nato ng atong mga anak, ato silang gipili na mahimo natong mga anak. No matter kung kinsa pa man na sila, o unsa man sila, no, bright man, o bugo man, gwapo man, o dili man, basta kay ipakita nimo ang imong pagka-father. Earthly fatherhood may fail. Di man anato na siya. Di man ta mahimong perfect gyud. Makasala man gid ta, masipyat man gid ta, makabunal man gid ta, maka-insulto man gid siguro ta. But ang challenge sa tuwa, na ang Dios dili gid mapakyas. So, focus ka ta sa Ginoo. So, ang pangutana, are we leading our families toward Christ? Ato bang gigiyahan ang atong pamilya padulong dira kang Hesukristo? Before ta maato sa tuang closing, para sa mga amahan nga naa diriya, be present. Dapat naa ka. Ipakita nimo na visible ka sa imong pamilya.
Ikaduha, be spiritual leaders. Ayaw sugot na dili sila mga lagad sa Ginoo ang imong mga anak. Ug dili lang kay imuha silang agdahon, but be also an example. Be an example gyud sa ilaha. Na makita ka na ikaw ang nangulo diha sa ilaha. And be loving disciplinarians. Walay problema sa mahimo sa usa ka amahan na mahimong disciplinarian. Okay ra gid na siya. Pero hinumdumi kanunay, mas maayo ang usa ka mahigugmaon nga disciplinarian. Dunay gugma nga pagdisiplina. And two families nga naa diri labi na sa mga anak, honor your father. Tahuran ninyo inyong mga amahan. Pray for your father. Iampo ang inyong mga amahan. And forgive your father. Kung kasala man sila, nasipiat man sila, nakainsulto man sila siguro, sobra ba ang ilahang pagkastigo sa imo? Forgive your father. No? Kaya dili ginapod sila perfect. And to the church, support fathers and don't destroy them.